Gisiko pang usa ka 42 anyos nga construction worker nga lalaki human di katahong milugo sa 14 anyos nga anak sa iyang kapuyo. Gipaubos na sa inquest proceedings ang wa hinganli nga suspect kinsa miangkon sa iyang salaod. Gikatahong duha ka higayon nga gilugo sa ama-ama ang biktima niadtong Lunes, Hulyo 21 sa alas 4 sa hapon ug sa alas 6 sa gabii. Mitugan ang biktima sa iyang higala ug maguwang nga babay hinungdan nga midangup dayon sila sa kapulisan. Milusad gilayon og hot pursuit operation ang kapulisan ug nasikop ang suspect dito sa ilang panimay. Di matukib ang gibating kasakit sa inahan sa biktima kinsa wa magdahom nga mabuhat kadto sa suspect. Ang iya pagtambag sa kong mga anak kay eskwela magtarong. Mintras baskog pa mi, asam na punga niya. Wa man ko kasabot ang iya pung, ugasa na niya gibutang. Siyawan kayo nagunahundag dautan sa kong mga anak. Gahapon, natintal ko niya gahapon kayo. Higda man siya sa mga higdaanan niya. Ako nga siya, kuhan ba? Bukaw na ko siya ba? Allegedly, ikatulon tong hitabua, pero ang katong permiro gyud more than a years ago na, di na siya ka specific unsa tong adlaw niya. Dili man ta ka file sa kaso o dili ta specific gyud unsa gyung adlaw. Kay katong previous og nailabta siya permiro or kaduha, pwede to i-file gyapon ang kaso pero regular filing to siya.